Hello, good evening guys. So, duha ka adlaw na yun ko nga wala ka duty no kay gadaot ko. Anong ubo, then on and off akong hilanat sad. Dayon, yun lang yung gahay kay akong ubo. Dayon, pag nag ubo ko, sahay suka pud. So, mana dahin to. 2 days ang MC nga giatag sa kuha. Yan, usahay pud kung maski maghugas ko plato, kanang bitang murag hangakon ko. Ana. So, karon mga unta guys. Guys, tagan ko sinigang ni Parida. Ayan. Dayon, napod ko yung rice. Order pod ko og McDo guys. So, higop sa atag sabaw habang init pa. Thank you so much sa naghatag. Sarap.